Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Kumani ini gipili sa Ginoo ang laing 72 kalalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron manguna kaniya ngadto sa tagsatag sa kalungsod ug dapit sa iyang ngayang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang manunumuo nga muanhi niini. Lakaw kamo nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil, sudlanan, salimos, sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kag bisan kinsa diha sa dalan. Bisag diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pagingon, ang panagdait maania niining balaya. Kung dito may nagpuyo nga mahigong maon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo niadtong balaya ug kaon ug inom sa ilang idalit kaninyo. Kay ang mga mamumuo ang gayon nga suhulan. Ayaw kamo pagbalin-balikin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo ug ayuha ang mga masakiton. Niadtong lungsura ug sultii ang mga tawo didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Mga igsoon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga lingkod, mga igsoon, mayong buntag na usab kanatong tanan. So karong adlaw gisaulog nato ang kapistahan ni San Lucas, no, Saint Luke. No, birthday karon ni former bishop nato, no, Archbishop John Duke. So iapil nato siya sa atong mga pag-ampo. So sa may atong pamalandong karon, unang-una ang atong ebanghelyo naghisgot o kabahin o mission, no, mission. So yesterday gisaulog nato ang kapistahan ni San Ignacio sa Antioquia. Nya karon ato nga gisaulog usab ang kapistahan ni San Lucas. So kining duha medyo matawag nato maayo nga ikauban yung ano man tungod kay kini si San Lucas magsusulat man kini siya usaban siya ka ebanghelista, no, siya ba ang nagsulat sa ebanghelyo, no? Sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya ang si San Ignacio sa Antioquia maoy usa sa mga magwawali sa ebanghelyo. Magwawali na siya buti pasabot. Siya maoy mupasabot sa mga tao sa kahulugan sa ebanghelyo. No, sa ingon niya na. And this comprises one of the levels of kining gitawag natong evangelization or mission. No, kini bitang pagpasabot pinaagi sa sulat o pinaagi sa pagtudlo. Ngon niya na. Yung sa may mga rason ngano mangyud nga si Kristo nagkuan mangyud, nagpili mangyud siya o sa kadaghan sa mga tao Dose ra kabuok ang iyahang mga original nga tunog ipangtudluan o niya nag-recruit po siya panalagsa o mga grupo-grupo lang. This sa atong ebanghelyo 72 ka tao ang gisugo ni Jesus nga mga musangyaw
So sa man ang significance, of course, si Kristo gusto gyud nga makapenetrate ang iyahang ebanghelyo ngadto sa pinakasuok. No, kay matud pa mas dali man kay kining 72 nagtinagurha man sila, nagtinagurha, and then they penetrated the different communities. Iyang yung ipa sa kuan pa na giabanid ba, giabanid yun niya ang pagpanudlo sa iyang pagtulunan. Maniyan dahil sa mga instructions. Of course, ang iyang mga instructions kabahin yun sa kanabang kung ikaw magsasangyaw, kinahanglan nga ikaw mismo makita diha sa imuhang gitawag na to kinaiya ang pagkamagsasangyaw. Dili lamang nga ikaw ra kang manudlo pero lahira ang imong kinaiya. No? Gusto gyud sa tong Ginoo nga gitudluan kiniya. Kinahanglan nga dili mo magdala og kanang sudlanan sa kwarta, dili mo magsipangayog donation, something like that. No? Kuan o gamay, makakuan gamay, makapahinom doon nila ako na bitong sa series. Yung magsangyaw sa series o yung mga yung tagahaan kag sobre. Yun yan. Kanina na po yung naglulok doon na po doon sa Santos. Mga magkuan po to sila, mga magsasangyaw po to sila. Pero unsa ko dagay po yung mga modus ito nila kay naglakaw ano yung mura pagkakita na ako nagdali-dali magpanglalakan. Diha dapit kay ganina ada yung pagliko na mo ganina nakabantay siguro sila nga nagpaingon ko mananalag dali-dali mag-abanti maghadlok bang maka-encounter po nako ba lunad siguro gamay po sila phobia pari siguro so ingon ni ana no. So again, today we are celebrating the feast of Saint Luke, usa sa mga apostoles magsusulat sa ebanghelyo. Yan, naparisan siya sa daghan kayong mga kining mga katabang mga misyoneros pod nga mao'y tigtudlo sa atong ebanghelyo 72 sila kabuok. So kamo mga nagsimba matag sa adlaw, mao pod unta mo. Mao pod unta. No nga tanang sa inyong mismong mga kinaiya mailhan po si Kristo. Mo may pinakanindot ginunta. No nga ang tanan nga mga nanimbahay mupuyo na gyud sa pagtulunan ni Kristo sa ilang kinabuhi. Madali ra siguro unta nga masangyaw ang pulong sa Dios. Mo gyud unday mga maayo mo na nga when you hear mass doon nag-mission every pagtapos sa misa, diba? Nakabantay mo ang katapusan sa misa, kami ingon nga. Tapos na ang misa, dadaan ninyo ang hugma o kalinaw ni Kristo. Mag-inunta na. Mungkin na, kaya kung tumanon ra na sa mga tao nga nanimbahay, murang dali-dali po siguro ang uban nga, murang madani po siguro ang uban. Kali lang kay tagsa-tagsa mangguta, simba ko pa din, dili man ipang mission ni ako. Kini ako pa din. Pagsimba na ako, di mo guni pang mission ni. Pero gihangyo ka. Kini ako para naman guni kay ganahan mo kung musimba kada adlaw din. Mga badiay. Pero kanang kabahin o kuyaan ni mo ang pagtulon ni Kristo, dili ra ka. Maligdili na dagay ko ba din. Atay mahimo ana, mo na imong style. Mo simba ra jud ka, ganahan kang mo simba, pero kingon nga imong puyan ang pagtulunan ni Kristo murag dili ra ka. Okay ra pud ta, wa tay mahimo ana, wa man ipugsanay na atoa. Okay. Pero ang eksakto gyud unta nga kumani mong simba, medyo pod pag uli nimo magdala na ka sa pagtulunan ni Kristo. Mao gyud unta na. Pero kado na may uban nga dili lagi ko pader simba ra gyud. Nga dili ra ka magdala sa pagtulunan para pod makitaan sa uban. Dili na ko alam ito, simba rin ito. Sama na ito nga mga manahimo, di. Okay ra gina siya. Pero maayo unta kung muna yung buhaton. Na ig-uli ni mo, di ba manay tapos sa misa, no, di ba? Kung sa ganit gisulti sa misa, tapos na ang misa,
Dadaan ninyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Kaya dili man yung uban, simple lang yun pa na. Dili rin yun magdalang kalinaw. Ikaw ba? So, nato na nga. Maumay imong ganahan. Pero mas maayo yun ta. Nga uli nimo, imong balunod ang pagtulunan o kalinaw ni Kristo. Klaro? Maayo yun ta kayo. Kung imo nang mahimo. Unya, dako ko gaganti. Kaya nahimo man kang magsasaya. So manindog palihog, muingon karon kita, Ginoo